Hello guys. Mga tumidad to sa ilan ni Demirian. Aba na si Mama Eden. Awen, og day mga bata di Ay, saging ay tanong may. Matumi ka na sila yung mga saging adto. Jadi ami kasubay ani na Dan kasagutan. Hadlukon din ni has. Sa guys. Paingan me. Saya lang merian insa ang aldan ni gasanga. Asa man mi agi ni asto orwa. Lawa. Kasagbutan. Nang naibitin simbako. Aduh ka ni ay. Ginoo ko hadlukon agad anan guys tanawa. Allah. Ari ta agi day? Kasi tayo may mga agi. Ayat leskan dari. May bayad na nito pasunahan. Dahil ka na may gapuzo. Aning gapita day. Wala uy. Huwag ka pagduta. Ano may gapuzo. Tanawa na Dahil luksi ito na nilay has. Bitaw. Alam, bugnaw dari bakladan. Bugnaw dani din na? Lami dari bakladan bitaw dai kay bugnaw no? Amay inyo hanin ninyo. Asam ta agi ha? Adere. Iba pa ba te? Muna ko to. Ako. Irwin. Yamong ko ni guys. Di ko mo ba init kayo. Atay. Peace out. Among lang tani guys. Nana. Tali ng treasure yan eh ba? Uy, di sa nilas! Nahog! Balik dyan na long. Uwi na ta. Hala, dami na agi ang daghanang buwak ko. Kalong. Di ala, abot dami dahil saging. Ang gamang tujo. Ang jagang kuan lang ni, kaya isang similya. Gugmay pa mag isang similya. Ilanis ni Mirian. Saging. Na, ulami ka adjug lakatan, oh. Nawa. Gamay pag isang similya di kay magpaliwat ko. Gugmaja pag masang similya. Nawa. Gagumay pag itong similya, oh. Hindi, Dahil. Haman ka na, lakatan. Ay, mau din na siya. Hindi, wala similya na na, kaya magpaliwat ko, ter. Ay dadto lalaman ko ay kana murag be pohon na mari sami salamat ay wa pa dari ko lakatan. Kani lakatan. Christian Jam. Okay guys, mo to among tuzo dire. Tan ami sa isang saging kung dagko na mag isang similya kay mo palit mi kay mo itanong sa balilihan. Unsa guys, uli nami. Mama Eden. Mara to.
Salamat.